babae sa Ilaya. A cultural narrative of conflict and peace in Kalilangan. Sa kabukiran, daplin sa suba sa Kalilangan, uban sa tibuok banay, sa Batang Manovo, nga malipayo nagpuyo og matinud-anon sa pamaagi sa ilang panginabuhian sa pag-uma, gamit ang tubig sa suba. Kalinaw mo ay pundasyon sa ilang kultura nga nagpadayon sa ilang banay. Apan taliwala ni ini nga kahapsay, ang pagkawala o pagpangidnap sa mga kabataan, naghatag og kagubot og usa niini si Batang Saraya. Og dili mahulagway sa usa ka ginikanan ang ilang nasaksihan. Iuli akong anak! Ang kapalaran sa maong bata uban sa adunahang pamilyang Maguindanawon nga misagop og nagtultol nga mahimong usa ka bae puno sa kaalam ug gugma sa katawhan. Milabay ang panahon, mihamtong sa kaminyoon si Bae Saraya, uban sa pagtugot sa ginikanan ngadto sa iyang hinigugma. Mibarog, pagpanarbaho isip usa ka tigpangahod, aron pagtigom sa dori, ug dinhima o hinungdan sa iyang kamatayon, ug nagdilaab sa kasuko si Bae Saraya. Kutob sa ilang malabyan, ubay-ubay ang kamatayon nga ilang matagamtaman sa tribong Higaunon, Talaandig, Maguindanao ug Maranao. Sa katapusan, gipili ni Bae Saraya ang dakong katuyuan sa pagdawat sa awhag ni Dato Aminta Lumulupyo sa maong lambak. Pinaagi sa sagradong kasabutan nga gipanguluhan sa mga dato sa nagkalain-laing tribo. Ang ritual sa pagputol sa uway, simbolo pagbiya sa kasakit ug panagbangi. Pagpalong sa kalayo ug pagbuak sa itlog diha sa pagpasaylo nga nabuhat og pagtuman sa balaan nga kasabutan ug paghawid sa pisi. Kini simbolo paghunong sa mga panagbangi diha sa mga Maguindanawon. Gisugdan pagbinayloay sa simbolong butang sama sa lakong, simbolo sa kinabuhi. Umoy ang pagtipig sa kalinaw. Ang sugilano ni Bae Saraya dili lamang sa usa ka babae diin usa ka manuntarong pahinumdom nga ang tinud-anay nga kalinaw uban ang sakripisyo o pagsabot sa matag tribo o panulundon nga nagpadayon hangtod karon. Walay pulong nga makapahayag sa nabati ug nahipati kanila ang dakong bililhong pagtahod sa usag-usa. Ang panagtapok sa maong lambak ang matuod nga kahulugan sa gugma ug panaghiusa sa kalinaw, kay mao kini ang matuod nga gingalan ug kalilang. Ladies and gentlemen, contingent number 9, Kalilangan! Adanda ta engaden surwadena at sayaw!
amo kining panahon nga maayo o puno sa gug. I know Mama yugakan Mama yugakan na anda kamari ribon Mama yugakan saya busa siringan Mama yugakan adik ko sekarilaan Kalumakong inanggut ka sayang ka nakagumangka Umawa niyo si Bai Saraya, way kaangkad is kagubot, way kasakit. Kau saya dagayon kukmak tulen ka hasag pa iyan na yang kasag sinyo dahil no iyang ang kagpakayo sa
There you have it, ladies and gentlemen. Contingent number 9, Kalilangan